Wa mo kuha og dili. Kano sa pa ka maka-helmet no? Apit at maka-helmet na. Gusto ko ba kay tong helmet kay pareha tag color. O gani na gipangandaman pa ko na. Di ko gusto mo May gaila ito buntag, helmet. ay may hapon di ay, may hapon. Hapon. Ay, Ano sa to? dali lang. Tuyok. Kuan ba kanang nami mga pautang boss ba? Pautang? Oh, nami pautang. Utang. Ani. Sa ha? Okay ni. Ayog salip di ang cameraman, di isbog lang gamay na. Among mga pautang diri. Helmet. Helmet, magkura gid mi Helmet. Duha nila brand new. Duha na lang ang bakante lagi kay nahalin na sa unahan ng uban. Bago pa man israhanag nga kan ba, malit mig helmet, may gani na ana. Para na. Ano niyo? sila color oh. Kita mo helmet? Sakto kayo kay nami dala. Sige, blue. Isukod daw, isukod. Ayaw lagi na. Nanawa ra guna batik kayo dili sila pareha color oh. Nya wa pa gi-design ng isa. Ako ang masama helmet. Ayaw lagi. Usay gusto ni mo ma'am kanang Gusto ko ba pareha mig design, pareha mig color. Ay, nagkulog Ay, ba? nahalin tong isa ganiya naunta ni. Pero sige lang ma'am. Dili lagi ko ganahan. Ayaw lagi nagkuaan. Utang-utang na pareha. Ato O ba? di lagi. Wa ta helmet ba kitag biyahe. Ay, Oh, tama, tama. mangita miglain. Kabalo ka ma'am, kabalo ka. miglain. Kabalo ka ang gamit sa helmet. Ang helmet, akong i-explain sa inyo, ang EDSA na hospital. Kung madisgrasya ka, tapos maparok imong ulo, wa man yung kay helmet, mo nang padulong ka sa hospital. Kung kusog ka ayo imong pagkabunggo, kanang i-ana, emergency. Kasi emergency, kanang L-ana. Mo na gitawag nga lesbian. Kasabot ka kung sa lesbian? Di, less than, dili tumboy, less than. Less than ba? Sabot ka na? Kanang kaatbang sa less than ba? Ang M ane mutual. Ya, tapos ang I na pod initial. Ya ang T temporary. Mo ning ganing unsa ni gina require jud nga suoton ang helmet. Kay kung madisgrasya mo ma'am, dako jud kay ni siya pagka benepisyo. Kung kabalo lang ka. Mo nang ay na pag langay-langay kuhaan na ninyo. Dili lagi ko kay di lagi ta pareha og kuan. Oh, walay design ng isa batik kaayo nya. Lain kay color atong sabot ba kay gusto ko pareha tag color, pareha tag design. Yang anong mukuha ka na kabalo ka. Paminaw sa. Paun sa ko niya pangitaan ti kag terno ani. Asa pa man ka mangitag terno ana nga maura man guro na isa. Nami kuan ma'am. Nami Ay, blue. stock ani dito. Blue. At pwede niyo matod. Kuhaan na lang ni. Gusto ko ba kay Tapos sabay ba? unsa ni? Apas na mo tong terno ani. Mas mayo. Okay. Oo na lang Sige, po. makahulat man ka mo isa ka tuig kay gina-process pa to. Isa ka tuig asa pang dugaya nya maglakaw-lakaw ta daghan kay taglakaw nya. Palit pa Sige, ay, magutang ka ayun na ana. lang ma'am. Ayun na lang ma'am. Sige. Wala. Di lang mi mamugos ninyo kay basig pag-away pa mo mahimo pa ninyong away, no? Isa ta? Kuan ma'am. Basing ganahan mo ani. Beatbox. Beatbox. Uniti sa Ayun, bag kay akong tama explain kayo. sa Beatbox. Sige kanta ako tig beatbox na. Ani, basig Okay. mahilig mo og mga music kanang maligo mo, mag-outing mo, magamit ninyo ni. O magamit siguro ni kanta si yaw-yaw. Magamit na po na si yaw-yaw. Tanan ni sa ikuan ma'am oh. With tansa na siya. Oh, tansa ni. Shit na. Shit. Oh. Boss ka kindak-kindak imong anak, di na ka maproblema. Oh. Oh. Tindak na to. Ano ni? 590. Pautang Oh, mo na. 590 ra, piso rang down. Bayran nimo sulod sa isa ka tuig. 20 pesos rang bulan. Kwapo po no. Kuhaon ninyo? Man ko na lang nato na kay kuan ra kayo. Diba? No. Di sakto dun sa inyong kano, wa may radyo no. Wala. Ah, sakto kay kuhaan ninyo. Kanina Pa to pa. I love it. Ha? Dili lang. Di lang. Ano man? So may ganit po na naman kasi sige magyapon taglakaw. Hindi niyo kuhaan dos. Kaon kay Sige man pud miglakaw good. nang po speaker po na mo diha. Pero, galangay-langay. Wa mo kuha og dili. Soko na ino. Speaker, bag, helmet. Ay ma'am, maing sir. Yung ano yung balay ma'am? Amo pugon. Ah, tugon. Ayong udto. Oh, may unto. Kuan ba? Ang mga pautang ma'am ba? Utang. Utang ninyo ni tanan? Oh. Helmet, nami beatbox, napod mi mga bag ma'am. Duha na lang yung kabuk na bilin lagi sa mong bag ma'am. Kani ma'am pang babae Wala sukda. nindot lagi ni mo. Ha? Nindot. Gani ma'am, isukod na ma'am. Abri tanawa ang mga epektos niya ayon sa ni. Tanawa ang mga kuan. Nanay libre daan nga pitaka ma'am. Ninay sa kanay Nindot ni nga bag kay nay. Pakapin, no? pitaka. Nanay libre pitaka. Nindota ani. Ya og paliton pa gyud nimo na nanay sulod ko. Tapos na lagi ni sa amin. Oh, Oh, tunay pakapin na. pakapin na niya previous na niya. Wala nindota oy.
Mga previous na niya. Sulod. Malipstick Oh, ya. suka. Package naman gud siya, ma'am. Unsa din Nanay dito? mga lipstick, Oh, nanay mo. mga lip shiner. Ay gito yun, dito ninyo. Oh, para. Gusto ka Hindi na ka kuha? magpalit na. Herba na isusi ni kandado Susi sa motor. kuan. Unsa naman ang susi? Ha? Sa balay? Kani Balay. black diri nga Ay, kanila? emergency outlet niya nga. Wow. Siptihanan jud nimo kwarta nga di juga ka oh. Nani kuan headset, gusto kag headset na. Pero Napay kwarta po so, nga Oh. 2 pesos so. wala siya Oh, pampabuinas imo na, na siya. basta, kuwan. Mo na yung kuan sign para Sign dili na yung siya. kamautan og kwarta sa kuan. Na ang bulsa ulaom kay ba di yun mahulog ang kwarta ba? Ani ma'am. Huh? Bet ni mo Nya, bag ma'am. mao nimo. Gran ko siya kay kanang kwan goods Ma'am, sa Sige ma'am. goods kay ba. Pautang man po na ma'am kay para di pa ni malangay na. Ma'am. Paano na ma'am? 1.5 Aba. man na siya dito sa Bagay sa imong sinina, mama. 1.5 na sa among bodega. Bagay sa imong sinina. Tapos among sinuro yan 2,000 gina siya. 2,000? Mo down lang kag 100. Ya imong binulan Oh. 19 months na nimo impason 100 rang bulan. 2,000 ni. Mm. Kung imo ni cash 1,000 man ta ni. 1.5 na kung ikas pero pautang man 2,000 na. Sige ma'am kay aron di na may malangay. Ay, boss. Di lang sa ko, boss. Ano man? Di lang sa ko eh kay. Nakikip ko gamay ba. Pero kan mangod nang gamay ra kay sa ko, gamay ra kay oh. Yung kabet nimo. Gamay ra mangod Ayun ayo. customer. Langay. Iyak na. Naglangay mo buwa. Naglangay-langay ra ka sa mua. Kahit kuan. Namungang durian. Sir, may ngapon. Oy, siya to. Kun. Pautang. Ay Ano? mga pautang ba? Pautang? Hmm. Helmet. Ano sila anak ko? Pautang. Ha? Pautang magkanatan. Pautang ni. Magpautang Sir, mo. nami available nga helmet oh. Ah, okay ni kay. Nakay motor wala. Na. Sakto ay na. Wa ko helmet. Ha? Wa ko helmet. Okay. Wala. Ayun Dili, nagtawa dili lang, na dili. pa noon. Supli, naikuan na. Oh. Sukod. Sama siya. Dili lang natay XL. Hapot tayo kuan. NSG. NSG. Small. Okay, Okay. kay go sa kuha. Di Isukod. okay. Nana siya stretchable na. Piko gamay ang iyang distinguish. Tanawa. Ay may Ikaw? ipit ang unaong. Di jom. Kina. Pwede yung gamaya. Murag dako ray mong ulo, sir. Dako jog. Ano daw? Eh, Sukod na. akin eh. Uy! Baliktad ang dako nga helmet no, hindi kaigo sa mo, daw? Close daw? Oh, mayon pud niyo. Okay, tanaw sa kamera, og bagay ba? Oh, tanawa. Sige. Okay. Sabay siya. Helmet. Gusto ni mong helmet no? Iya man eh. Kana sir, dili na siya ka sir, pautang na. Ang utangon ni mo ni 3,000 na. Bismillah. 3,000. Ay man ako gas, kay palito na ko gas niya. Ay, dili man gud na ka sir kay Utang din ang gisugo sa mo ipautang ra, dili daw ipakas. Ah, di lang. Dili ipakas na. Ha? Kung ipautang na, di ko mapalit. Kung ipakas na, mapalit ko. Saan man gud may ipakas sir? Pautang man ninyo, no? Di ko Kay mapalit. wala na daw may trabaho, wala may maningil. Nindot nung siya, pero ipautang man ninyo, di ko mapalit. Abi na, Dili sir. ay, Ay, isa. isa. Unsa man na siya? Kuan, Kuan niya, bag, bag. Nada di bag sir. Bag. Oh, Oh, kani siya kuan ni. Ladies and boys ni. ladies and boys. Ladies and gentlemen. Ah, laki ba ay pwede? Oh, pwede mo gamit ang Bayad. babae anig lalaki. Ladies and Dapat talaga? gentlemen. Made in kuan ni siya sir. Sa bunot, mga gini, tanaw ang color Yan. ano. Oh, bantog ra ng brown. Oh. Kani siya sir, mao ni ang amuang generic fantasy. Na. Kapila pa rin anak? Ha? Kapila pod? Kani siya sir, kay bugat-bugat. Mildos yun ni. Mildos? Mildos. Mahalagot. Mildos. Kani, Kani kani gaan-gaan ra. Anak ka 550 ra ni. 550? 550. Amo nang gipa baratong kuan Nya pila may cash ani kung i-cash na to. pautang gid si sir. Dili. Di bawal dyan na i-cash siya. Oh, dili ni ikas sir. Kung saan yung pagkalina na akong ipautang ninyo. Gani, gani, utang gani. Bawal mo siya ikas sir kay. Di mo malina na kay miskasan ako. Kani sir. Kasang ginako no. Ha? Cash. Cash Ay, ayaw sir, uy. Dili. Ayaw sir. Bawal ni ikas. Pautang ra ni. Unsa unang ginigudan mo unsa man na? Beatbox sir, beatbox. Beatbox? Kasing ganahan kag beatbox. Mo nihilig ko lang mga music. Oh, oh. Na, ano siya with kuan na siya sir, oh, with tansa na kani. Ah, Tama ba ha? Nindutan na tapila po na na. Ha? Tapila po. Ito na ni sir. 550 ra ni. 550? Oh. Wa sir. Eh plywood naman na. Gani, 550 ni. Pa. Cash. Pautang lagi sir. Pautang ninyo? Hindi ko mapalit. Bahala eh. Nangal ko tayo ni. Miskasan di na uno. Pautang. Ihatag. Wala po mo eh.